Laing garbo sa Sugbo ang nagpakitang gilas sa paugnat sa kusog. Ilabinasan natin sa basketball sa tibok kalibutan. Kung kinsa siya, ato siyang ila-ilahon sa report ni Orchids Lapingkaw. Usa na siya karon sa mga kahinamang basketball player dili lang sa Pilipinas kun dili sa tibuok kalibutan, gumikan siyang gipakitang kamaayong mudua sa natad sa basketball. Siya si Mark Javen Mactalio, kinsa lumad nga taga Sugbo, nagpabiling number 1 3x3 player sa Pilipinas. Giila siya karon isip ika-72 sa world's best basketball player. Nagsugod ang iyang hilig sa duwang basketball sa edad nga 6 anyos, gumikan sab sa impluwensya sa iyang amahan. Karon, usa na siya sa mga kahinamang basketball player lokop nasod, gumikan siya makapahingang hanga performance. Sama sa ubang basketball player, tinguha ni Talio nga makaduwa sa NBA, labi na nga nagnumero 1 sa natad sa basketball sa tibuok kalibutan. Iyang giangkon nga usa sa iyang mga paboritong basketball player mao si Dwayne Wade. Well, my plan in the future is to end my career in 3x3. Gusto lang sad nako na when I end my career, when I retire, mutatak sa mga tao ang 3x3. O ba ni Clans Gabutin, ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.